taong magduha-duha pa. Kung dadun mo sa iglesia, palibaran ka. Kay kuno pisinaos negosyo, unsaon man ang kabtangan, kung malaot lang, huwag butang nga madala sa kahitasan. Kung ang tao mo asinso, mo gawas ang pagkagarbuso, kay ang kwarta na ang iyang Ginoo. Asa man ka madulong kung paghukom na, dili ka luwason niya kung wakas yang iglesia. Wala ni mo sundang tugon niya, nga na'y sulat nas Biblia. Kung masakit ka, tawgon nimo siya, kay nagdisod na ka. Kung dadun mo sa iglesia, palibaran ka. Kay kuno misi daw sa negosyo, unsaon man ang kabtangan, kung malaot lang, huwag butang nga madala sa kahitasan. Kung ang tao mo asinso, mo garbuso, kay ang kwarta ng ilang Ginoo. Asa man ka padulong kung paghukom na, dili ka luwason kung wakas yung iglesia. Wala nimo sunda ang tugon niya, nga nasulat ka na dinha sa Biblia. Naisulat ka na